Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Maayong adlaw, Padre. Kuyog na ako ang akong anak ka si Doris, Padre. Maayong adlaw, Padre. Pamin ako. Kaluyan ka mo sa Diyos. Maino ang kagawas na kabugikan sa ospital. O salamat sa Ginoo nga luwas ka na, Doris. Salamat kay Padre sa imong tabang. Utang buot ko nimong ikaduha kong kinabuhi. Huwag ka rin problema, Doris. Kalipay kung matabangan ka. Sinugtanan ka sa akong panimahos. O ikaw pariya ka ang unang may agom ni ini. Ma'am, giabat ka, ma'am. Oh, onsa? Lingod tong totok, giabat ka. Wala kay mamay. Ni kalit og abli ang sira, ma'am. Ang sira, ma'am. May abli sayag ka o galingon, ma'am. Ay, tingali bayag gumikan nagkato sa hangin, Isabel. Mao na lamba ang pultahan. Ay, ma'am, ambot lang yun, ma'am. Ambot. Basta kay nahadlok ko, ma'am. Hoy, ayaw hadlok-hadlok diha. Ang mas maayo di mong buhaton nga mag-ampo ka. Sagpita si San Miguel Arcangel. Mao na nay resulta kay wa ka may ampo-ampo. Maya, giwalihan man noon ko ininiya, oy. Wa ti ka walihid diha, Isabel. Niya nakadungog di ay. Tinuod ang akong gisulti. Pag-ampo gyud perme. Ay, nalasig. Pagluto na alang sa atong paniod to, kay gigutom na baya ko. Kapoy kay ning meeting dito sa parokya. Si Cheryl, asa naman di ay? Ay, ito na ma'am. Nilakaw na pa daw sa syudad. Sige ma'am, oy, mag-andam na ko sa atong paniod to, ma'am. Nalasige, pagluto na dito. Doon na may mga utanon dito, mautuluto ah. Kay mo tagpinawlang una akong kadiyot. Ay, oo ma'am, Irma. Ay, unsa man kay mensahe sa Ginoo ning mga panghitabo sa among palibot. Unsa ka? Ay, matugon ako kadiyot. Akong patabang-tabangon si Doris nga ri, Padre. Aron dili siya laayon. Maayo noon. O sige, ipahimutang inyong mga gamit. Ug niya hatagan ko ikaw instruction, Doris, nga bulhaton sa opisina. Mag-meeting ta ninyo. Kuyog di tayo dibino sa tumong bulhaton, okay? Sige, Padre. Ay, pastilan. May nalang gani. Wa madayon ning anak ni Marlene sa pagkamatay. Yung mga tao girong panahon na. Mubo na gyud kaig pailom. Diyo tayo problema, maghikog dayon. Sa ako na pagtanaw, buutan ni bata. Dahil gyud tingali problema maong na-depress. Sige lang, ako na ning giyahan. If given the chance, eskwelahon og 4-year course, may lang niya, at least. Mapuno-punuan ang vocational course niya nga computer secretarial. Nay, wa ko magdahom. Nga may sumuok ba di kita ni Dapita? Pamaagi kini sa Ginoo, anak. Nalipay ko nga naluwas ka. O ginaot unta, nga imong himuong learning lesson ang nahitabo nimo. Anak, ilubong sa kalimot si Jojo. Pero lisod ni Alan ako, Nay. Naana po ng imong drama-drama diha. Drama? Drama ba ni Alan ni mo, Nay? O niya ikaw? Nga nung hangtod karon di ka man magkasulti kung kinsay akong amahan. Kaya nga naman, ha? Nga no! Sultihin ko! Doris! Nga nung magkabakatigong niya! Inaya ang imong tingog, Uy. mauuto sa pare.
Puro ba naglalis ang inhanap, anak? Akong doon. Tabagka lagi ko! Is there something wrong ng Marlene, Doris? No, Father. Sige, biyaan ko na ka mo. Ayaw na paglakaw, Doris. Mag-istoryaw na ta. Father? Pasensya na gid kayo, Padre, ha, nga nag-iskandalo mi dinhi. Nagsabot ako ng Marlene. Usap-usad, watag ko'y katungod ni manghilabot apan mas maya mag-istoryaw na mi ni Doris. Sige, Doris, ato sa opisina, mag-istoryaw na ta. Ha? Sige, Father. Kalagkot pa yun. Bueno, ato na ta. Og ng Marlene, tiwasan nagluto ang atong paniod to. Sige, Padre. Unsaon ko man sa pagsulti ang akong anak sa matuod. Usa ka na kong kauawan kung masayod siya sa kamatuuran. Makauuwaw, cute. Karong inenta sa opisina. Doon na kami buti isulti, Doris. Ang may tungod sa man, Father? Ang may tungod si mong kinabuhi. Honestly, wala ko ganahe sa akong kinabuhi, Father. Kaya nga naman, Doris. Tungod kay feeling na ako. Why, Diyos? Patay na ang Diyos alang na ko, Padre. Patay siya! Nagkasabot ka! Patay ang Diyos! Oh, Doris! Tungod kay feeling na ako, why, Diyos? Patay ang Diyos, Padre! Patay siya! Nagkasabot ka! Patay ang Diyos! Patay na siya! Doris! Mga ka nagtinoon, Padre. Kaya ko naapa siya di unta ko maingon ini. Kung naapa unta siya di unta ko pinawangan ng Jojo. Nakasabot ko, Doris. O nakasiguro ko nga nakasabot pod ang Diyos ng hitabo ni mo karon. Ang ako na untang adilin mo usikan ang imong kinabuhi. Dako ka pa kaayog mahimo, Doris. Dako ka pa kaayog mahimo. Si Nanay, Padre. Siya ang nakaingon. Siya! Ang nagmahay ko kung nga nung siya pa may nahimo kong inahan. Bisa na naon tang pagpakasayot kung sa kinsay ako amahan. Iya pa yung gihikaw na ako. Maayo ba na? Tingali. Doon ay bugat ka rason kung nga namuwa ka niya sulti. Pero sige lang, Doris. Maabot lagi hapon ang panahon nga masayod ka o bumahimong gawas nun diya sa kamatuoran. Giama-ama ni Padre Amaro ang akong anak. Pasaylo ako, Doris. Apan di ko makaako nga masayod ka sa matuod. Kay sayod ko nga panghimarauton mo ang Dios o gagadlaw sa imo pagkahimugso kung masayod ka sa matuod. Maong pasaylo ay taon ko. Pasaylo ay taon ko. Salamat kay Padre sa imong gikahin nga panahon. Daghan kay salamat. Kalipay ko, Doris, nga magiyahan o patabangan ka. Bueno, biyaan ko na ikaw din eh. Huwag karong mga alas 3 hapon mag-meeting ta ninyo sa atong mga buluhatunon din eh, ha? Sige, ato sa kuskulawak. Sige, Padre. Og salamat. Pang-famas sa akong acting. Way sukod sa baos alang kaninyong mga lalaki. Ug way makapugong nako bisan Diyos ni relihiyon. Wa! Unsa man pud ni si Azeneth, uy. Wa man magsulti, nga waday klase. Pero manalangani ka sa terminal ko kutob. Wa ko magalaw sa syudad. Niyan ako doon sa kumbento. Akong patilawon si Father ining mango float nga among gihimo ni Nay Irma o ni Nang Isabel kaniha. Doon na lang ko. Manugto ko sa pultahan. Ayo! Ayo! Good afternoon. Naa si Father? Kinsa man siya?
Nagdadapag mango float. Kuan, to para ba sa taas, ma'am? Cheryl di ang akong pangan. Ikaw? Ako si Doris, iyang sekretary. Cheryl, nasuloy ka ba lagi? Oh, ang sabi ng gida, ha? Father, ni ay mango float para gud imong pang snack. Ako ba naghimo ana? Bao ba? Dali, ato ni sawan. Doris, anda ba ninyo ang lamisa kay atong sawan gida ni Cheryl? Oh, Father. Excuse me, Cheryl. Father? Kinsa man to siya? Imo mugod ko no siyang sekretary. Mura pa lagi to, malditaon. Kato siya. Si Doris to, anak to ni ng Marlene, na kukusinira. Na problema lang tingali, mao nga nagalburo to. Or ba sinagselos kay ni anhi ko? Oh, Cheryl. Mura mangukag natukan diya, Father. Joke ra to, oy. Mao ka di, ha? Thank you di kayo, ha? Lipay kay kong nianhi ka. Shoes. Istoryahe. Haler. Di katawa ba ya ang babae? Murag nilihok ang kundat da. Naunsa ka diha, Doris? Mura magkagdunay gibagot-bot diha. O si bagot-bot? Wa nay, wa. Abi ko man good. Sige na, tawagan na sila dito kay naandam ko na ang snacks. Kasi ako mo mo, Cheryl, oy. Yun na, abin ako, nakiklase ka ron. Ni-text man gud ang akong mga co-teachers nga way klase. Mao nga, nihukom na lang kung maghimo na lang og mango float just for you. Uy, kasweet, gol. Diabeteson mo punta. Sweet cute. Labi na o. Pinangga ni mo ang tao. Siya magisulti, Cheryl. Mura mo kag dunay giyam-yam diha. Ay, wa, Father, oy. Ang akong giingon, hopefully, makauyon ka sa mango float. Bas hindi makapasar sa imong standard. Pagtsuro, oy. I know, lami na gini. Labi na kasing-kasing gid ang pagkahimo, dili ba? Andam na ang lamisa, Father? Andam na ang lamisa, Mother. Salamat, sister. Nausa mo diha? Nagmarin og sister na magod mo. Magtuko na tag monastera din eh. Bueno, mag-snacks na ka. Maayo pa, Father. Ikaw di ay si Cheryl Day? Ang apo ni Ma'am Irma? Oo, nang Marlene. Kailan ka din ni nanay? Kaayo. Kay aktibo man siya kaayo din he. Lagi, siya gud ang maisip kong inahan. Siya gud ang nagmatuto na ako sukad pa kani adto. Mao ba? Ang imo ding ginikanan. Taas na kayong sugilano nang. Mura di ag teleserye. Doris, Husto siya ng Marlene. Mura og teleserye gyud ang akong kinabuhi. Ano lang, gusto na ka mo ni Ana. Tiwaso talag ka ang kining mango float kay lami kay ni. Thanks, Father. Ganahan man pud ta. Hopefully, while lumay ang food. Oh, Doris. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!